Nete mo niya to interviewon guys no si Kuya. Sa ito pangalan mo Kuya? Alan Rosal Gonzales si Alan Gonzales guys ato ning amigo. Ato ning kaila diri si Lolo. Pila na imong pila na imong edad Kuya? 51. Ha? 51. 51 guys. So mo niya atong interview si Kuya. Permanente ni siya mga Redris Balay. Ay katuyuan niya ginagmay hangyo lang ba na po yung mga hangyo niya ginagmay guys mo ni nga to sang interview di lang ni karon lang ning higayon na guys nga atong interview ni si Kuya Alan si Kuya Alan. So Kuya unsa may problema nimo Kuya? Danlak hay man danlak kuno guys mo ni ang problema kuno niya Trabaho ba? Di siya katrabaho hay mo unsa man na kadako kaya ayaw ko buah at least lang na ang bulto grabe dako ano ba day guys ayan guys ayaw ko na kaya Kinabang kamay. mangayo siya ginabang guys para lagi ta sa iyang maka nasa tambalan ng iyang danlak guys ambot mo sa tambalan ng danlak guys sa baka ikatambalan ni ako'y kuha na ni siguro ako'y kuha na ni operahan gini siya kay di man ay madagyod og kuan guys kayo makita nimo guys dako na magugay na iyang kuan kay bali ang iyang itlog ay bahin dako na siya Ang botsool ba kita? mo sakit di kaya og mo suol Matayon lagi. pila na nakatuig na imong gipamati ya Mga numan na ito 6 years na 6 years na siya guys nga nagduma ani nagsakripisyo ani kiyang kuan ning iyang danlak ha Itad ko 46 nya 46 imong edad na wa pa na sa to ba karon imong edad 52 so sa imong paminaw mga 6 years na nimo usa na nimo na kuan nimo na nga kuan kana nga pagdako sa imong itlog so mao na siya guys no ihangyo sa Kuya kisa may makapanood ani og nay mga kuan so sa pagkakaroon niya basin pohon og kaluyan natay mga kuan kaluyan ta sa ato mga viewers na ilaning di lang nila ni skip ning mga ads aning atong kining atong video basin pa og maka likom tag gamay nga kuan sa lapi para lang basin makatabang tanian ang imong problema ya so mo ni siya guys no si Kuya kaproblema siya ng iyang danlak or kanabang pagdako sa itlog guys muna siya nga maglisod siya paglakaw barog daw ya barog daw niya lakaw muna siya guys lakaw muna siya guys magduko ba ato daw si siya guys magko ragit siya kanang magduko ba tungod kay maglisod siya paglakaw guys kay gumikan lagi kay indako yang itlog ba so dugay na 6 years na daw kung na siya nagpa kuan guys nag-antos ba ng iyang sakit guys so basin og na basin po onde og may makatabang nato manay makatabang nimo labi na to nga mga OFWs no ng mga kuan natin na nandoon sa ibang bansa basin pa og na mo email ani na mo kuan nimo so basin makapalita or di man siguro na pirahan ginaya no pirahan niya na siya so magkinahanglan gyud na siya ya og dako-dako nga kantidad kay di man na basta-basta ang operahan na kay kinahanglan gyud na ibalik ng kay tinae maguna kanang hisud ba sa ato diri sa ubos bitaw sa ato itlog tinae na siya dako na siya dito ang buho ana dito kay bali ana ram na dito kung di na gyud madana operahan na sa doktor niya tahiu na siya dito sigurong naay buho dito para ang imong tinae di na masud kay tinae maguna hisud sa atong itlog ya sakit kayo gid ha Wa kasi na mo tatingon. Humod imong kuan basta mo singuton ka. Sakit na kayo. So mao na guys no, luoy guys Kuya. Sakit, buhay ka, sakit. Mo ba? Pukong, sakit. Kana pagpukong nimo sakit na. Karon bitaw nga ni pasari para. Ayaw pagpasan og bukat. Oo, lakon. Ayaw pagpasan og bukat para di na siya mudako. Kay tinae man na siya kaya. Kana mukaon kag daghan siguro masakit na. Nao lagi. Kay tinae man na hisod sa imong itlog.
ginagmay rin yun. Ginagmay na mo nang imong lawas ni wang ka kay mi kandi makakakaon ko di sakto. Kao kita to. Kao na ko sakto kaya ito na. Kapag pagkaon ni mo nga, sakit mo. Yo siya guys oh. Dako gid siyang yang gan ikuara nang imong kanya. Ade oh dako siya dao. Dako gid siya guys no. Dako kayo. Muras bula nga volleyball guys kanang brown nga bula volleyball. Ingana ka dako or mas dako pagagit siguro na. Dako siguro na lolo ayan no. Lubi. Mura ani guys. Mura ani lubi. Kadako yang kon guys mura ani. Kare siguro yan no. Mura ani. Mao gina. Mura ani kadako guys. Ang iyang itlog. Kana gamot sakit ay na. Mo ni problema ni kuan basin pa og kaloy-an ta guys. I-share lang ninyo guys ni atong video basin pagdaghan pa makapanood niya ni atong video at least makatabang tani lolo basin po no makalikom tag gamay nga kuan pundo para basin makatabang tao pinaagi nato ning atong pagvideo basin makatabang tag dako ni kuya no para maoperahan ang iyang kon guys kana yang itlog kay hindako man so mga 6 years na kuno niyang giduma guys so usa may mo pangita dai kuya Urnal ko rin eh. ha Urnal ko rin eh. nagmanghurnal ra ka Ano bo? karon ikaw ra sa inyong balay ikaw naginusara ka or naa kay mga kaipon sa balay Problema ko na mabalagin. ha Mama. naa pa kay inahan kao ipon mo Oh, kabi. yaw sa may inyong kapanghuan o kuan panghuan ninyo inyo bang kakuhan o pag source ba sa inyong pagkaon Sa portaan ba may inday? sa imong igsoon Oh. sige lang Sa kalata, nagurala mo ka. mo ba naas bitaw ginyo ha asa inyo dapit Laman, buka-buka lagi. buga-buga taga buga-buga na siya guys buga-buga lamanok miradaliti guys oo so mo ni yang kuan ni kuya nga problema lagi kuno siya kay musakit kuno musuon mo Ay, tayo rin na madugay. Ay, kay. musakit imong sakit kuno yang kuan kita kita di punta ka siguro kanu sa at least ang ato is basin pag ay makakita ba o i-share niya itong video o hindi maguningong basta-basta kay kana gud ya makinanglan maguna siya og dako-dako yun nga kantidad so di man na ingon nga ang kantidad natong gamiton na gamay ra kinahanglan gina siya og dako nga kantidad so di kita madali magkuan ni ana Problema ko, wala bukas. way bugas so mao ni siya guys so si kuya ngari siya diri sa balay mo lagi ni nagbaligya lang nagkuan taon siya og lubi hatod og lubi diri sa balay guys oh muna yan lubi niya ning pasan pag yun siya ni ani guys niya dako na yang itlog so mosamot in dako yang itlog ani kay nang mangalsa man siya bugat o na siya gamay lubi so ako lang ni imbis siya di inta ko mukuan guys kay naamo koy mga lubi pa pero ako kay naluoy mo lagi kung kuya mo ning ako ni palito na lang ni oo ako na yung tagaan ako na yung palito no ako na yung tagaan guys kay luoy mo tan kuya kay nabaw dako siya gitlog unya ngalsa pag siya bugat wa sila lang siyang kapangitaan og kuan guys kwarta na tao naglo si kuya so mao na kuya ato lang ning bayaran ning imong lubi oh ako lang po ning kapin-kapinan ka ning imong kuan lubi og naay makapanood ning atong video guys o i-share lang ninyo guys para basin pa og makatabang ta kamo makatabang mug dako ni atong ni kuya no nga naka problema niyang itlog guys so mao na ni guys no thank you salamat bye bye